Balik normal na ang operasyon sa Police Station 6. Humanlib ka sa ang lockdown sa Labangon Police Station. Apan, ang Station 10 na usab ang lockdown human sa ilang mga dinakpan nagpositibo sa COVID-19. Si Luan Merondina sa report. Sukad kagahapon sa hapon, gi-lockdown ang Labangon Police Station, humanduha sa ilang mga PDL ang nagpositibo sa COVID-19. Apan gitataw sa OIC sa Cebu City Police Office, Police Colonel Cedric Tamayo nga gihimuan na nila og pamaagi nga dili maapektuhan ang mga trabaho sa Police Station 10. Para lang safety ang atong istasyon, temporary sa nako sila lockdown. Actually, lockdown, i-quarantine lang sila. Then, ang Punta Princesa, mo to ato ang virtual nga sa station. Pabilin pa usab nga ubos sa lockdown ang Mabolo Police Station o Pardo Police Station. Hinuon kagahapon usab, balik normal na ang operasyon sa San Nicolas Police Station. Nanatay mga 37 personnel nga nahuman na sila o quarantine period, and they were issued by the City Health Department and our Regional Health Service a certificate of fit to work to return to duty na sila. So, kahapon we install Major Sanchez of PS6. So, activated na uli ang Station 6 na to. Sa pagkakaroon, adunay 115 ka mga suspected COVID case ang Cebu City Police. 22 kanila konfirmado ng kaso sa COVID-19. Ang asymptomatic PNP personnel kasamtangang gipahiluna sa usa ka isolation facility sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.